Okay, mayong buntag sa tanan. Kalay ko ng Diyos. Ang Diyos maayo sa tanang panahon. Maayo ang Diyos. Amen. Mag-isigo tao, paglahutay. Mga kinahanglang masabtas paglahutay. Especially sa mga estudyante nga karong panahon na graduation and mo level up na sila, mo sulod na po sila lain nga ang sa pag-eskwela o ang uban mo trabaho na gid sila kay nakahumana sila silang pag-eskwela. So naatay kinahanglang masabtan sa mga paglahutay. Una, sagara nato mga Kristohanon, masabtan nato nga ang paglahutay ginaampo nato ni. Di ba? Sige man tang gaampo nga makalahutay ta. Sige tang pa-pre-request nga makalahutay ta. Pero kabalo mo nga sa atong request sa Ginoo nga makalahutay ta, ang unang ipadala niya is mga kalistanan. Mga kalistanan ang iyang ipadala while gaampo ta og paglahutay. Nanuman, kung imong mabasa sa Romans chapter 5 verse 3. If namoy Bible pakiabli lang. Romans chapter 5 verse 3 nagaingon dito, nagmalipayon usab kita sa atong mga kalisdanan. Kay tungod niya na ang kalisdanan maghimo kanatong malahutayon. Amen? Allah. Usahay kita ganahan kalisdanan. Pero nagampo ta nga makalahutay. Ang problema nato, kusog tang moampo makalahutay. Apan dili ta ganahan og kalisdanan. Nga ang kalisdanan gigamit gisulti diya sa bersikulo nga ang kalisdanan makahimo nato malahutayon. So kung wala ang kalisdanan, maglisod tag lahutay. Kinsa may daghang kalisdanan karon? Isang kamot sa daghang giatubang kalisdanan. Ang pangutanan nako, gaampo ba ka nga makalahutay sa imong pangalagay? O so kay gaampo man ka nga makalahutay, that's why ipadala sa Ginoo ang kalisdanan. Lisod kayo ng sabton sa atong tawhanon. Apan mo ni tinuod nga gisulti diya sa Romans 5 verse 3 nga moagi sa kalisdanan, una ta makalahutay. No, sometimes mga estudyante mag-give up na ta sa ato ang mga dreams sa atong kinabuhi, mga goals, mga panganib sa kinabuhi kay tungod sa kalisdanan nga niabot, tungod sa sitwasyon nga niabot, muundang ta sa mga nagtrabaho, tungod sa mga problema sa gitrabahoan, usay mo una-una ta muundang na lang ko kay daghan man kay kalisdanan nga niabot. Sawayon man ko sa kauban namo. Usay sa mga nagnegosyo, una-una sila nga mundang kay daghan man kayong mga failure sa negosyo. Daghan man kayong mga ups and downs sa mga balabag, mga dili mula ko ang atong negosyo. Sa mga nagpananom, sa mga nagpamuhi. Usay pa discourage ta kay namuhi ko, dili lagi ta na nabuhi. Nananom ko, dili lagi ta na namunga. So, daghan kayong i-consider nato sa gitawag og paglahutay. So, number 1 na punto nga akong i-share sa inyo ang kalisdanan maguna aron ta makalahutay. Okay. So, dalon ta mo sa usa ka storya may tungod sa tulo ka nga tulo ka kahoy nga istoryanay tungod sa ilang mga pangandoy. Especially this coming karon nga month is daghan kayo nga mo-level up sa ilang pangandoy. So ako ning i-share nga story aron nga makapalandong ta. Tulo ka kahoy ni sila nga gasultianay sila. Iyon ang usa ka kahoy. Akong pangandoy nga mutubo ko, putlon ko sa mga tao o himuon ko nilang sudlanan o gold. Box sudlanan gold. Aron nga duol ko si gold. Doon ko sa jewelry ka ng mga silver. Yan po tayo ikaduhang kahoy. Ako po, kung mutubo ko, ganahan po kong putlon ko sa mga tao o himuon kong dako kayong barko. Kaya aron, ang mga reyna o mga hari, magsakay-sakay na ako. Isip, dako kayo kong barko. Ang ikatulong, ngayon ang usa ka kahoy ng ikatulong. Ako, mutubo ko, pero di ko gana magpaputol sa mga tao. Kaya gusto ko magpabilin ko sa akong itindugan, aron na ako may pinakataas ko niya sa tanang kahoy.
gusto ko nga mulapaw pag isubang kahoy. Busa magpabilin ko sa ako ang tindugan. So, nilabay ang mga tutuigan, doon na yung mga tao nga muputol. Yan to sa katalampad nga tulo ka kahoy. Iputol na ang una, o yan to sa panday. Aron himuon nga pasawan. Pasungan ba? So, na-discourage ang unang kahoy kaya iyang pangandoy, sudlanan o gold. Apan sudlanan pasaw. Pasungan ba? Kailangan ka pasungan? Pasawan sa mga baka o anang naa sa kwadrawa. Ang ikaduha, giputol gihapon. Giadto sa panday, gihimong pambot. Discourage ang ikaduhang kahoy kay dili pambot ang iyang pangandoy. Ang iyang pangandoy nga dakong barko kay sakyan sa mga reyna o hari. Discourage siya. Ang ikatulo nga kahoy giputol. Discourage ang ikatulo kay di man siya ganahan magpaputol. Kaya ang gusto niya nga magpabilin sa itindugan aron na siya may pinakataas sa tanang kahoy. Ning abot ang mga nilabay ang mga katuigan. Ang ilang mga pangandoy wala na. Discourage na ba sila silang pangandoy? Give up na sila. So, labay ang daghang katuigan, dunay duha ka managti ayon nga nakaagi sa kwadrahan. Ang asawa mag-alanak. Ang asawa mag-alanak. Wala naman sila kaabot sa laing balay, kay layo pa og silingan, diha sila pasungan, diha sila kwadrahan, nakaanak ang nabdos. So, kay katol man to mga uhot, ang gihimo sa usa ka bana iyang gibutang sa usa ka pasungan. Ipahiluna na sa mawang pasungan. Gikan sa uhod, ipahiluna na sa pasungan aron dili makatulan ang bata. And muna na itabo ni Jesus Christ. So, nakaingon ang katong kahoy. So, praise God. Ang akong pangandoy sa una nga sudlan ko og gold, may mong sudlanan ko og gold. Karon, ang sulod nako ang tag-iyas gold. Jesus Christ, tag-iyas gold sa mga bandi ni kalibutan. Amen. So, nibalik ang ihang kadasig. Nawala to pagkadiskurahin. Ang ikaduha, pampot man to. So, dunay nanagat, natulog ang usa. Kauban sa nanagat, natulog ang usa. Niabot ang dagkong balon. Ya kay kapampot ra sila gamay ra. Niabot ang dagkong balon. Gipukaw nila tong natulog. O katong natulog mingon nga hunong si Jesus Christ kapahunong sa balon. Unsa yang eksakta? Pampot o bangka. So nakaingon ang kaduhang kahoy. Praise God. Dili ko angay madiskurahin mo padayon ko. Kay ang akong pangandoy sa una nga dako kong barko, sakyan ko mga reyna o hari. Karon, ang sakay nako, King of Kings, hari sa mga hari. Amen? Si Jesus Christ, King of Kings, nagsakay sa mga bangka. Ang ikatulo, na-discourage man to siya kay iputol. Tapos, ibiyaan siya. Nakadungog siya sa mga nagputol, nga aturan ni putlon kay aturan ni biyaan kay o pamatay kagamitan ini basin mabot ang panahon nga nara kitay kagamitan ini so gibiyaan siya dito sa gitgit kahoy nga giputol sa nganto gihimo siyang cross so gipas-an ni Jesus abot sa bungtod sa bukid sa Golgota natuman ang iyang damgo sa praise God natuman ang damgo kaya ako may gusto ko nga dili ko putlon magpabilin sa akong itinugan kay aron nga ako mo'y mahimong pinakataas tanang kahoy. Karon, ang katong kahoy nga gilansangan ni Jesus mao'y na himong taas sa tanang kahoy kinasa sa bukid sa Golgota. Insert ang maong storya ang mga pangandoy nila o goals, mga dreams nila dili sumala sa ilang ginauna. Kung dili, sumala sa plano sa Ginoo nga may tabo nilang tulo. And nagtuo sila nga katong niabot nila nga sitwasyon nga sukwahi sa ilang pangandoy, kayon sila og
diha ka lang kutob ang ilang pangandoy. Apan gihimo itong maong sitwasyon, katong maong kalisdanan, gihimo aron nga maabot sila sa ilang pangandoy. Sa atong ginabuhi mga kadyanisi pamilyas, mga isig ka magtotoo, igsoon diyan ni Kristo. Natay mga pangandoy sa kinabuhi, natay mga tinguha sa kinabuhi. Unang-una, ang unang punto nato, ipadala sa Dios ang kalisdanan. Aron mulahaw tayo sa atong mga pangandoy. Kaya abi ni Migsoon, ang mga kalisdanan nga niabot sa atong kinabuhi, paingon na ka, paabot na ka sa imong pangandoy. Kung wala na mong kalisdanan, dili ka moabot sa imong pangandoy. That's why ikalipay ang Romans 5:3. Malipayon ta sa atong mga kalisdanan. Kay niini paagiha, muni naghimo nato nga makalahutay ta. Asa-asa man ta makalahutay sa imong mga pangandoy. Sa hindi na ta malahutay sa atong mga pangandoy. Apan padalaan sa Ginoo og kalisdanan aron nga mahiabot ka sa imong ipangandoy. Sometimes nag-speak ta nga ang atong ipangandoy unta inani ang dagan sa kinabuhi, yun ani ang plastada sa akong pagkinabuhi, inani ang plastada nga moabot sa akong kinabuhi. Apan dili tukma sa imong ginahuna. Nganuman, dunay maayong plano ang Dios nga dili mubagay ang imong plano sa plano sa Dios. Muna nga masunod binato kana yung plano sa Dios. Bisag lisod ang bersikulo karon nga gibasa sa kay Suon nato. Gi-encourage ni Pablo ang mga taga Iconio, taga Berea, taga Tesalonica. Gi-encourage ni Pablo ug ni Bernabe nga niyon sila kinahanglan gyud nga moagi ang mga kalisdanan una ta makasunod sa ginharian sa Dios, ginharian sa langit. Amen na babata diha. Kinahanglang muagi gyud ta og kalisdanan. Busa ang title nato, kinahanglang masabta nato ug unsa nato paglabutay. Una, magpadala ang Dios og kalisdanan aron ta mulahutay. Praise God. Karon kay magpadala man ang Dios og kalisdanan aron ta mulahutay. Ikaduha, gusto ang Dios nga musalig ta niya panahon sa mga kalisdanan. Waon sa Dios ang atong pagsalig panahon sa kalisdanan. Kabalo mo nga ang mga tao ni kalibutan kung kinsa ng mga tao nga kusog kayong mo-smile, kusog kayong mo-katawa, mauna sila ang mga tao nga nakaagi og daghang klase-klase mga problema. So kung sige kang muro sa imong kinabuhi, sige kang dili ka makasmile kay sa imong kinabuhi, buot pasabot. Wala pa ka nakaagi og dagko og daghan ng mga kalisdanan. Lingay mo pa. Isa sa ni lingiyon nimo dili usman. Tungod gawa pa na nakaagi og daghang kalisdanan. Ang tapad nga imo ang nakita kusog kay sa musman. Daghan ang naagian. Pagutana, nadaghan ba ng tinaon? Daghan pagutinaon. Daghan din na tinuod. Okay, sa survey, ang pinakadaghang problema nga nagyan, pinakadaghang pagsulay nagyan, wala sila mo kusog mo smile. Ingid ka man. Ano man? Kay damor siya nakasinati ang mga pagsulay, damor niya lalabangan ang daghang pagsulay, buot pasabot, victorious siya nga Kristohanon. Sama sa away ba, di ba? Kung sa tournament, makadaog gani kasi mong kontra, doon na ma-experience ni mo nga, dili mo ma-experience sulod. Happy ka, proud ka, kay imo siyang napili. Di ba? Bago raman tang nakakita sa Golden State Warrior, nga ni champion na po sila. Si Stephen Curry, ay hilak siya. Hilak siya. Ano nahilak mo siya? Sa daghan kayong kalisdanan ngayong lagyan, daghan kayong mapagpadlong sa coach o sa trainer niya. Apan, daghang mga panahon po nga pildi sila, daghang mga panahon nga dili siya makashoot. Apan, at the end, sila ang champion. Sila ang nidaog. Dunay kalipay, di ba? So, taliwala sa naghilak siya, nakita na ako nga, nag-smile si Stephen Curry. Na-smile siya. So, sa kadaghang mga nagiyan niya, nakasmile siya. Nakahimo siya og katawa. The same thing sa atong kinabuhing Kristohanon.
kung daghan tang magya kalisdanan, daghan tang magya mga problema, daghang pagsulay nga niabot sa mong kinabuhi. Niiyon ang Santiago chapter 1 verse 2 to 3. Bulahan kamo kung nakaagi kamo daghang matang sa pagsulay. Kay ninin paagiha, gisulayan lamang yung pagtuo aron mulahutay kamo. Amen? And tapuson tamo sa usa ka storya sa gihapon, masaging story. Duha ka man nagdiayon. Bago silang ikasal. Pag ang duha ka man nagdiayon, mulabang sila o lake o lanaw ba? Musakay sila pambot. Sa pagsakay nila pambot, ni Bagyo dito sa tunga. Ikyakob ang ilang bangka. Mabiligro na sila. Ang bana, di katawa. Ang bana, di katawa sa Bagyo. Ang asawa, pwede na ang hadluka. O nakauna-una siya kautan, sayang bana, nabuang na nagwamintahan. Nabuang na. Manday kusog kayong Bagyo ni katawa. So, nangutana ang maong bahay, ano ni katawa ka? Nga, siguro mo na lang din ang katapusan nato sa kinabuhi. Iyan ang maong bana. Ayaw ra kahadlok. Sana'y gratas Ginoo. Padayon siya kung katawa. Karon, nahadlok man yun ang mga babae sa Bagyo, tanaw mo sa Bagyo. Nya katong bana, warrior na ito. Madala sa espada. Giipot sa bana ang espada, o gitantian niya ang liog sa yung asawa ng babae ba? Gitantian niya ang liog, hait ang espada. Kamutanan niya. Karon, asa may mong ikahadlokan, kanang Bagyo, kanang espada. Gitantian naman. Di na una-una kay nabuang na riba ini. Patyo naman na ko ini. Iyon ang babae. Anili ko mahadlok. Di ko mahadlok ka ng espada. Ano man? Kabalo ko nga ikaw may nagkupot. O kabalo ko nga ikaw nga nagkupot, nahigog pa ka na ako. Di ko kunin mo anaon. Maoy gingon sa bana. Mauna, katong babae ka ni katawa nga to. Ikatawa na siya. Nalimot ay kustorya. Ikatawa ang babae. Kay kabalo siya nga ang bana mo nagkupot sa espada. O nahigog pa ang bana. Karon, isultian sa bana. Siya mao putong ni katawa ko. Nga tingala ka. Ano man? Kabalo ko nga ang Diyos mo'y gakupot sa Bagyo. Kung nakabalo ka, ikaw, ako may nagkupot sa espada, kunyawa ka na hadlok, mo ko na akong gibati. Wa ko na hadlok ini Bagyo, kaya ang Diyos may nagkupot ini. Kung nakabalo ka nga ako, higog manimo, di ka anaon. Muna ako po, kabalo ko nga ang Diyos. Dili putan niya unsaon. Kaya nahigog ba ang Diyos natong duha? Amen, dali si pamili. Bisan unsa ang Bagyo, mabustong ginabuhi. Kung nasabtan lang yun nato, nga ang Diyos ang nagpuput ini. Siya ang nagpadala ini. Usa kay siya may nagpuput ini, siya ang nagpadala ini. Dili putan niya unsaon. Iya putang tabangan, kung iya tang panuligtan. Muna nga, importante, masabtan nato ang paglabutay. Doon na ipadalang kalisdanan, gamito na sa Diyos, aron kahibalutang makasmile. Ismile na sa mga kalisdanan. Praise God, glory to God. Dalay ko ng Diyos sa iyang pulong karon, naging kari sa matagusan nato. Nga kana dayong mga kalisdanan gitubang mo karon. Padulong na kang maabot sa imong mga pangandoy sa kinabuhi. Ayaw ka diskurahin nga nung sukway sa imong ginahuna ang niabot na sitwasyon. Timan ini, ipadala na mong sitwasyon na bisag dili nimo masabtan kay gusto ang Dios nga ipaabot ka sa imong pangandoy. Daghan kayo mo balabag sa atong pangandoy. Apa number 1 lang atong nasabtan nga ang Dios. Dili niya itugot nga kita madiskurahin. Tugutan niya nga kita maihiadto sa ato ang mga pangandoy. Busayaw ka balaga kay kauban nimo ug nako ang Dios. Siya nagkupusta ng Bagyo. Apan siya po nang higugman nato. Amen? God bless the DC family.